kuan ako sa akong sulod ako sa kaang tamnang sa bulak. Ako sang ayagon ni kay daghang bato. Kung ayagon magtapo ko daan o. Guys, ako inaya akong kuan guys, ako kinaykay nga kuayuta akong ayagon guys kay nakakaig bato. Akong iring sa mukan. Iring sa mukan. Iring sa mukan guys. Paling ayagon guys. Le. Apa? Guys, mag-ayag na ko guys. Para ni sa ko ang kuan. Ako guys, akong bulak. Ang butangan sa inaya guys. Naghabat ko. So, yakin sa ano sa lako. Ibutang sa kaang. Ayat ko daan guys kay ay pa ko niya kaang. Wala pa ko'y kaang ayat na ko daan. Leka. Daghang bato. Daghang ko bulak guys pero wala ko'y tamnanan, wala pa ko'y kaang. Ayag lang ko daan. Yuta. Guys, ang nag-atong po. Iya! Oh.
Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Nag-ayag ko og balas yuta guys para sa ako ang tanom para isoda ko sa kaang kay magbalhin ko sa kong bulak. Nako iring nagsamok-samok guys. Muna akong inayag nga yuta. Muna akong gamiton tanom na ko sa bulak. Pero kulang pa ni guys. Kulang pa ni. Ako panindungagan. Bato na ako. Dua-dua ang iring guys. Sunod-sunod dyan siya sa kuha.